Message mo matagahi ko 5 ka buwan. Dugang na ko sa eko ang pamalingke. Happy birthday. Daghang salamat sa imong pag-atiman nimo namo. Permi, gikan sa bata pa mi, hantod sa among pagdako. Maski pobre kaayo ta, nganing kamot jud mong duha ni Papa nga atimanon mi og paspilahon. Ego's Flower Shop, delivering happiness. Ay ma'am, may ngapon. Pinanda ko tas. Ay ma'am, nai-deliver sa imo nga pagkaon, food package. Nya, dali po ako ng bayad ani. Gato. 5,000 man ni ma'am. Ano lang tangon? Ha? Dili man ito pwede mautang ma'am. Ay, wala po ni pangtapal. Imo ang anak nag-order ni ma'am? Imo ang anak nag-order? Wala na kulang ana dudo. 5,000 ma'am. 5,000 ang kulang ani ma'am. Tangon na sir, kung anak lang bayan. Nadi gini. Wala man po ni pangtapal ani ma'am. Ha? Siya nagtugo. Dili po yung matawagan na ma'am. Kulangan po ni siya ma'am, 5,000. Eh, nag-cute-cute din ha. Sa pain ang release pag may tay. Ay, narilisan mo na ma'am. Eh, cash na lang good na. Kaltasi sa nagamay. Ha? Mudawat ra po mig check na kay check ma'am. Wala man ka kay cash. Unya, saan man niron? Na naman ang pagkaon dira. Sayang pod. Kung iuli na mo. Yang instruction sa mo ma'am, diri daw ka ng kulang. Ibut-butan na kaniya sir. Ha? Ibut-butan lang ko niya. So ma'am, dili na ko ihatag ha kay ang instruction sa mga amo kulang man daw. Ha? Okay ra po, di ka sayangan sa pagkaon. Ano dagan magkaon din? Ali ma'am, tanawon na to dito. Daghan ba nga kuan pagkaon sayang ba? Tanawon gyud nato good. Sige ali ma'am, sa likod na lang ta tong picturean ang kanako dito ha. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo. Surprise! So ma'am, mayong hapon. Before day may magsugod ma'am, magpaila-ilaw sa amin. Kami di ay ang iam Ego's Flower Shop. Ug ma'am, kami dire karon para ihatod ning sorpresa para sa imong ika-60 nga birthday. So ma'am, nana ba kay idea kung kinsa nag-surprise sa imo ha? Kinsa man? Sherry. Si Sherry. So ma'am, before nimo mahibalaan o kinsay nag-surprise sa imo ha, kantahan sa kanamo pag-usap og happy birthday. Happy birthday to you. Kanta kuya. Kanta. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Pag-wish usa ma'am, tapos taho pa ang kandila ini man sa imong wish. Yay! Happy birthday! Message para sa imo ha. To Mama Piring. Happy birthday. Ma, kabalo ko nga, kabalo jud ka nga maski sa isinta na ka. Gwapa gihapon o bata pa ka. Sexy pa jud. Daghang salamat sa imong pag-atiman nimo namo. Permi, gikan sa bata pa mi, hantod sa among pagdako. Maski pobre kaayo ta, nganing kamot jud mong duha ni Papa nga atimanon mi og paspilahon. Hantod sa inyong makaya. Ug salamat sa walay kahangturan nga paghigugma nimo namo, maski badlungon og pasaway kaayo mi nga imong mga anak. Pero maski pa sa among kabadlungon, love kaayo kanamo tanan. Maski ikaw na pod ang badlungon og pasaway. Ikaw na pod ang gahi og ulo. Dili man di ay lalim, badlungon ang inahan. Ma, dako kayo among pasalamat sa Ginoo nga nakaabot ka sa edad nga 60 years old.
Maski wala ka nangandoy aning idara, kay gusto pa ka nga dili matawag og senior citizen. Anyway, pasaylo ako usahay nga dili ko katawag ug dili na ko matubag imong mga tawag. Busy lang jud ko mag-timing atong oras. Ayaw una-una nga dili ka love ug gibaliwala ta ka. Hinumdumi, permi nga love kaayo ti ka mama. Si Papa ug akong mga igsuon. Happy 60th birthday ug wish namo sa Ginoo nga hatagan pa ka og taas sa kinabuhi ug himsog nga panglawas. Hope nalipay ka sa among surprise. Bahalag walay lechon baboy kay pitos kayo ta karon. Wala tay budget. Ang importante na kay lechon manok ug cash nga flowers. Ayaw hilak ha. Next year na lang ta maghanda og lechon. Miss na ta ka mama. Once again, happy birthday. We love you so much. Maski ginapahilak ti ka or namo usahay. I love mga anak nimo, especially Tisay. So, mama, to lang may sila. Imuhang birthday wish para sa imuhang pinanggang asawa. Sa pa imuhang mga wish para sa iya ha. Mga panghinaot pa. Alipay kung dako nga nakaabot siya ng mga tuiga, kung karoon nagkabay ko mga anak, mura ako pa sa Ginoo nga salamat kayo. Okay mo ba yun daw ha? Salamat. Okay, walay birthday kiss si ma'am niya? Ha? Yeah! Para sa imong pinanggang inahan. Ma, happy birthday, ma. Unta. Hala, ma, binuang na gina imong money, ma. Unta, tagaan pa ka. Unta, tagaan pa ka. Dusintos, rodogan sa kong pamalingki. Love you, ma. Okay, salamat. Wala, message mo ma, taga ko 5 ka buwan. Kay dugang na ko sa ko ang pamalingki. Happy birthday. Salamat. Ma, happy birthday. Unta, kanang nalipay ka sa mo ang pa-surprise. Nalipay ka. Sa mo lang to. Stay sexy. Ayun dyan pa senior kay na. Ang tuhod. I love you. Happy birthday. Okay, salamat. Oh, napagid ako. Happy birthday, ma. Stay buutan. Salamat sa pag-atiman sa mga satan. Thank you. Salamat. Happy birthday, ma. Tagaan pa ka sa Ginoo. Taas ka kinabuhi o stay pretty as always. Salamat sa tanan. Salamat. Usay mo ang masulti kay Ma'am Tisay ug sa imong pamilya karon nga naa diri nga nagsaulog kauban sa imong birthday. Daghang kay salamat sa hatag ani akong anak ni Cherry. Ay salamat dai nga tagaan pagka taas nga panahon na buhayan ka sa Ginoo pagpaningkamon makasuporta pa ka sa uban mo mga kapwa. Daghang salamat tanan. Kato lang, ma'am. Okay, ma'am. Once again, Salamat kay Sai. happy birthday. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe kabungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula ang Bigos Flower Shop lang doula